magsisilin na yung painom na. Ha? Ano na? Tanan ang naw? Nablo. Ano, guys? Sa? Lam kay skincare, guys. Vaseline. Okay. Pagkuan ba? Nangukap ko no yung kuan sa kagugnaw. Yung naw. Pag inom mo gamok sisilin gani, antibiotic. Ang lips, be. Igna gani. Gilantan Japon ka ga? Gilantan Japon ka? Morti mo gid to. Mm. Blog mo yoy. Di mo na ingon nga daghan dadi koy. Matug din namang kuan imong naw. Ha? Ang pop.